ngalan samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Lord God, daghang kaayong salamat sa pagkaon nga diya sa among atubangan og nagpasalamat mi Lord God kay gitagaan gyud nimo ang ginikanan og kabaskog sa lawas ug nang hinaot mi Lord God nga ipahilayo nimo ako ang ginikanan sa katalagman og kami iyahang pamilya uban sa amo ang mga friends o amo ang mga relatives Lord God og nang hinaot mi na sunod tuig Lord God og nagihapoy kanang among pagatapukan dinhi og nang hinaot pud ko Lord nga si Mama imo gyapon ipatigbabaw iyahang kakuan ka maayo og imo gyapon siyang ihatag sa amo ang nga makauban gyapon namo siya sa daghang katuigan kay gumikan siya lamang ang naginusarag ginikanan sa amo ang kinabuhi og kanang siya lay nagasandal sa amo kanunay og wala mi lain pagasampitan kun dili siya lamang og nagpasalamat mi Lord kay tungod nagkahiusa mi mga igsuon nagkatapok mi gumikan sa adlaw na tawhan ni Mama kini among gipangayo among gipasalamatan pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo amen.